Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag na natong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Bernis no, pizza 19 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Karon dahil no, niya sa laing sigurano no, nga manako ang pasultihon. So dili pa din no, sa tao dahil ko sa tanan nga nagsunod ng trabahano, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-followers, dahil no? Ang suwatan po karon dahil no, pinadaakin ni sa kalalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Atoy. Sinuwat ko nino ni Ray Arellano. Bahin ko nino sa iyang asawa nga sige Pangilan. Sa iyang bana nga naay sakit para lang makakwarta no, maka-followers. Bayno balik ko no sa pagpaminaw no sa kung ako ang pasultihon ng sender si Atoy. Kini ako problema bahin na sa kong asawa nga ambot o siya itawag na kuha niya. Pero wise yung kay nga akong asawa. Aram niyo masabtan ang ako sugilano no? Inaniw na ko pagsugod ang mga pangitabo. Gadong, tira dadong Pedro, dali, kanta ta. Kanta dong Robe, kantahin ko atong lastang bi, o sa yung kantang lastang. Ato ko lasang kana na musikog langgam. Kuha ko kalimokon, himol bule. Hey, molboli. Himol bule, himol bule. Himol bule. Yan. Sa akong gisundan, kung diingikan, ang banyaga di ay may gilong luman. Gilong luman, gilong luman, gilong luman, sa may kalibunan. Usap kang medyo na usap ang hinday nilaktan. Kay gi-injeksyonan, di-injeksyon ay sa may bugan. Sa may bugan, sa may bugan, sa may bugan, di-injeksyonan. Oman, Di-injeksyonan. diindiksyonan sa may bugan! Okay, mo na paborito nanik. Nanik, Ang oh. injection bas may bugan nga di siya Mao kabot. nang yang anak makabiha kay injeksyonan mas bugan. Oh, bisag di kabot. Oh, mubo kay ang siya ang kabihat magyapon yung manok. Liba gina ko di mo. Manay, okay kayo? Okay ra ba? Ha? Okay ra unsay tanaw nimo? Okay ra to itong kanta or usban na to? Sakto sa kay unya Sakto to mo kanta mo sa tong plaka, di ba? Oh, marplakang guba. Marplaka. Bita-bita oy, kanang kuan ba? Ayaw pangamong ng plakang guba kay kini ato ang mga kanta ng mga tinarong di man ni plakang gusto ka mo dawat ang kabuturan ikaw lang ayaw lang pangamong ng plakang guba unsa man kasi unsa man taon ka di ay ha ay pagdawat ana Ha? unsa man mudawat ka nang ingnon ka plakang guba ako di ikaw bahala Ako mo dawat mo ko ana basta bayran ang puntong plakang nga guba. Bayran puntong kay guba. ikaw ba Mo na tayo ikaw ba pamutbut sa paragsa nga bisag bati kitang tingog ingnon to nindot. Ingnon gid nindot. Oo, natural. Sige, tag ingon nga bati, tag tingo ko niya. Sige, gid atoy. Lunuin ang speed draw sa pagpamutmut yun. Aday, nari ka di, aday. Ay dili, picturean ni. Drawing ra ni. Isa na imong tan-aw, Junisha ni. Aday, dyan siya down. Ikaw no mga mong pagi kasi imong pagabot-buton. Iamong nimo speed draw nga kabuutan ana. Di man na parehas nimong but-butray gaayo nimo. Abi, dagpin mo de. Kilam oy, wag kay laing buhat pulos gid hinanggaw. Ay draw. Lakaw ulit sila sa inyo kaw. Ganahan oroy ka nga magsigig anis bay no. Ay, naunsab sa taon na siya. Uy, para libre pamahom na siya. Kung andi siya din sa tuwa. Sama ka ron, no? Libre ang pamahaw, di ba, Ay, Dong, sa ato pa, pamahaw ra gid ay tuyo ni mo ani mong pagkanhidro. Di day inom di ay. Bida. Ako sa na ko dong. Nya, ngano iyo pa man ang paimnon, nganon dili na nimo papahawaon. Pabamahawon, day. Unsa? Pabamahawon. Mana magka nagkaon? Papahawaon na guman. Hawaredro! Hawaredro! Aganahan mo kasi mag-inom-inom sa taon. Awara paimnon lagi. Kaya ako, aganahan sa taon ko, ha? Amaw nga, mag-inom-inom lang, eh. Hindi ko man mo pamahaw. Ikaw Inom-inom. ano ba? Atoy. Ikaw gid magtuduan ning Pedro mo inom. Sa una, wa gyud ko kakita nga mo inom ni Pedro in town. Waka kita. Wala kay gibahog naman. Agak pulis ka na. Patay ka. Sa una naman to, nay, pangutan aros, Pedro. Ingnaog mo inom siya sa una. Inom ka ro, dili. Inom oy. Inom lagi. Awa. Mo inom lagi kay imo magipainom. Ug upat na nimo paim na di na mo inom. Hoy Pedro, always in you.
Ulit na dito. Baho, be, baho. Baw. Bahaw. Magdakag baw. Ito sa baho. Sawan. Atong laka, Dro. Doon ako, yan naman. Sige. Iwasan na ninyo, ya. Sige, Dro. Sunod sa bando na po, ha? Oy, si sunod sa bado. Wa na'y sunod sa bado. Domingo na lang, Dro. Para, Agoy. sakit no. Sakita. Hilom na, Sa hilom. mo, mga ginahin mo. Dro! Napapagod ka niya, tanaw magkausaman. Ha? Aksyon ninyo. Tuwarang inyo, pauli na! Mupang-sahot ba ka sa Kapitolyo, Dro? Kana, why punch out? Bubot kasi ito'y. Ikaw ba, ba? Ikaw always and forever na gili mo papakauwaw sa akong mga amigo din ako, no? Hilom to'y, oy. Giluwas na lang kang hanggawa ka. Kasi giluwas. Ganong giluwas, man? Giluwas ta ka para dili ka ma-intonsis atong Pedro. Ha? Ano ba? Oh, mangutan na pa ka? Halos kada adlaw na magsiig anis bay. Anhi mamahaw, unya og madugay, anhi pa maniudto. Ay, naunsa. Sagdin lang tao na eh. Maglisod ko tao na kani. Bawa kang wanay klaro pangita. Wago taon, kadaghag diskarte anang tawhana. Udagan pa, kortahan nun tada siya. Di na siya magsigani sa ato, kay mangitag kaon. Unsam tao na. Mao gani no, tabla ra kita'y nagpakaon na ng tawhana. Unsa man ana siya kwartang gibilin din nato? Naa? Unsam kaon, gila ng mga iro din na. Unsa, sagdin lang ko na siya rin. Unsa, magdidaw, makas grasya. Wa ko magdinaw. Gigamit lang ako akong utok. Kay ug magsige nag-ingon ana, kita mo'y maalkansi atoy. Kita'y mahutdan sa atong panudlanan. Unya og kita na unya'y wanay makaon. Makahatag na siya natong makaon? Naay mo hatag nato toy? Wa atoy, wa. Mo nang gamita po ng utok nimo. Usahay ayaw palabiin ang imong kamaayong tao. Kay ang uban magbinaro na na. Mao nga kita magminaro na pod ta. Deti na. Tanaw na ako murag nagtinihik lang niya akong asawa siguro. Pero ang buta kag tinihik bigyan niya udaw gini siya. Kay murag di gusto nga kanang may musuh na ko sa mua ba para maglingaw-lingaw. Unya, Mare, Oy, Prikanot, nasaag man. kumusta Mare si Priatoy? Ana man, nga naman, ang tuyo. Ay, kuha lang ba ako lang kong gisuro akong kumparing gwapo Mare kay murag gimingaw na ko da. Wa na magud mi magka-jam ba? pre kanot. Ikaw na. Pre, Toy! Pre! O sarap ka niya! Diyan ako na, Pre. Sawa, wakilingaw, tagay ta! Tagay! Di na siya pwede mo inom, pre. Kay may gimintain na siyang tambal. Oh, ha? May sakit na siya, Mare? O, sumisakit di Priatoy, Mare? Ha? Unsa, Mare? Day, unsa? Ayaw, reklamo. Piti karon ako ron. Ah. Ay, gibawala na magod ni siya sa Dr. Pre nga di na paimnon kay mudako lagi ang itlog. Uy, kuya, wag mo na, Pre. Gidan lang ka, Pre. Oo, pre. Murag ingon ana iyang sakit. Pero sigihan pa ni siya observe, pre. Basta kay gidid na gani ni siya bisan sa pagtan-aw na las ilim nun. Uy, mo ba? O lagi, pre, uy. Pastilan. Sus, mahala ra bas tambal, pre. Karon gani, nahurot na iyang tambal. Naglibog pa kog asa ko mangitag para palit sa iyang tambal. Uy, mo ba, Mare? Tagpilahom sa na iyang tambal, Mare. Na, mahal ka na iyang tambal, pre, uy. Unya upag klaro kung unsa nang sakita. Ay, may lang untag di na cancer, Sige, pre. tao di atin nawin. Unsa ba tao? Wala lagi ni siya tambal para ugma, pre, uy. Og di na siya katumal og tambal, pre. Mudako gina iyang itlog. Uy, matay delikado di ana gud sus pastilan. Sige lang, pre. Sige, pre, laban lang gid, pre, laban lang. Taloy aragas Ginoo, pre. Kanila sa akong ikatabang, Mare, ha. Di ako'y dusmail, Mare. Para ipuno lang tambal mo, pre. Hala, uy, salamat ka ayo, pre, kanot, ha. Makapalit na gitahon, may tambal. Si Sige, ato'y sige. makatumar yung tambal. Sige, pre. Di mo kakapwede nga mo inom, pre. Ayaw lang sa, pre. Ayaw lang sa pugsa. Paayo lang sa, ha. Sige, pre. Nya, mula ba lang ko. Abi mo guna kung may kondisyon ron ba. Di mo kaday pwede. Sunod na lang, pre, uy, og mamaayo na gid ni siya. Sige, Mare. Arisa ko, Mare. Pre, asa ko, ha. Ari ko sa ilang paritong koy. Sige, pre, salamat, pre. Ina, ato'y salamat, pre. Ina. Salamat, pre! Saan ba? Style na rin. Di naman ni mautaon. Unsay dili mautoy. Ito mo na ko masakiton. Sus, baya ni mo atoy. Uy, diskarte na na, toy. Una,
wa ka makainom, di ba? Og nakainom pa ka, madaot imong lawas. Gawas na madaot, makagasto ka pa. Pero, tungod sa kong gibuhat, naluwas ka. Og unya, di pa ginamao. Gitagaan patag kwarta ni pare kanot para si mong tambal. Mauna niya, o siya pagtuod. Nagtuod to sa parang taon nga. Himatiw na ko. Ay, wa pa, oy. Pero, adto na ginapadong. Mas may nang magtuo sila nga doon na kagipamati para di na nas na magsigig panghagad di mong inom. Nakagets ka, ana? Bida sa danang style. Ay, pagreklamo! Kaya nakakwarta ta. Oh, kani, 2,000 gihatag ni Parikanot. Ipalit niya tog sud-anat. Bida. Hala, kani kung saon na mo. Tabak lang ka na. Hoy! Hoy, aatoy! Hangkaw. Hak mo ning tawhana. Uy, banga agitag pangutok. Hoy! Kamaayo ra sa kong gibuhat. Nakakwarta pa ko. Nang salod! Nang! Ay, wadi ni Ay. sinang salutin na. Napigilakaw. Awa, diha di ay sinang salod. Oh, napigilakaw. Kaya naman nun ta, bubayad ka. Bayad ba ay? Mamangga may sud anunon ron. Kay giuna na kong tambal atoy. Uy, alam mo. Ay, kamusta naman ito si Atoy Tina? Tinood gila nga may sakit to si Atoy. O, Berta. Gusto rin sakit niya. Na, mga problema, Berta. Uy, kay wa pa man maklaro kung unsa gyud ang iyang sakit. Uy, ala. Wala na ninyo gipa-check up. Wa palagi, uy, kay unsaon. Lisod ba ya meron? Hala, no. Gusto pa rin yung gibati, Tina. Ay da, kanarang mo inom siya, mo dako iyang itlog. Uy, ala. Kinikano ko na anak ko. Pero depende pud sa iyang imnon. Kay og hard ang iyang imnon, muhubag iyang itlog. Pero og beer lang, murag mamuwara man. Hala, no. Uy, basig patanggal na sa doktor, basig kanseros na. Pastila, kada kong isyoan na, ug mao ni mahitabutin na. Balita yun na si Atoy. Gupirahan si Atoy, gawa na itlog. Uy, kasi pag anak ka, uy, ikaw gid ba? Bitaw no? Uy, ipatanong na sigurog doktor, uy. Kay basinog. Na, basi magumido na dito sila, Nakuya, dyan tayo kayo. Madamay no nang dili na itlog. Sipilesan ana, uy. Ay, to sila no, kaning... Saan dili kang bayad, no? Ha? Ano lang mabayad ka sa mga utang? Dili, uy, kanang putang nga sa kudya, be. Why? Pero na lang Sabado na ko bayaran. Pakuhaan sa ko bugas di yut, be. Nampu ka kilo niya. Linata na lang, sad. Ay, sus! Hindi pala tungod kay masakit to si Atoy. Ay, sus! No? Di ko masugot. Pero sige na lang. Saan nga masakit to magkaday taon to. O sige na lang, pagkuhaon na lang ka. Bisan og gwapa mo makabay sa inyong utang. Kanil ka magkuha ko. Uy, daan, bigyan ko ikaw. Kadagal ko na yung kumpra di mo ka na. Kinumpra gani, no. Di ba, ang buto ko ipasabot, di nga kwarta yung kumpra ni mo. Kwarta ba, uy? Inutang man na. Bida, di ba nasabot mo ka? Nandi na sa kamang utang ro kay hapit ang sweldo na mo. O gili ko mangutang. Unsa may kanon nato. Bida, wade ka kanang wala ni sude at bugasan di. Wa na, uy. Wa na'y nahabilin. Bisag buk-buk dalas bugas. Wa na. Di asang nahurot ah. Ang angog di mahurot. Sige magkagpanag amigo ni mo din eh. Unya ni mamahaw. Usay mamani udto pa din eh. Hurot ang bugas. Ay, Mao na nag-ingon ako nimo. Mao na. di mo kanong utang na. Ito tindahan ni nang salod. Oh, pautang sa ganun nga ba kakabayad sa tong utang nila? Pautang ba, uy? Giyon sa di mo diskarte, Ako pa. be. Ha? Giyon sa di mo Gidiskartihan gani no. Giyon sa lagi di mo pagdiskarte. Akong giingnan nga maglisod pa tagbayad sa tindahan kay giunan ako imong tambal. Karon na lang inig Sabado. Bida, giraso na sa dini mo ako itlog. Unsa di ay? Pautangon di ay ta og di pato na ako giingon ato pagsulti. Naunsam taong katoy oy. Sabta na lang gunagod diskarte ni. Tila! Bida, ikalakis kong asawa, mauwaw ng pinunta mo gawas. Daghan kayo ko mga amigong ginabang nini. Panabi ko sa kagwaga. Doon na ko yung sakit. Pre! Pre, Toy! Pre! Si Pre kanot pa ni. Pre! Gusto ko Pre! Gusto ko, pre! Dali, Pre! Sorry, Pre! Pre! Ay, gyari tagyo ka kay nablaka magugos balita ba nga may grabe ang kuno mo sakit. Unsa, Pre? Kabutuno na mo kuno na imong itlog. Pinsan sulti ano. Dapat na itlog mo ba na? Pinuwa. Di kisig sulti tao na na, Pre. Ay, dito magugos tinahan ni ng salon, yung kadungog ko ng balita, pre.
Unya, nagsultihan na nila dito si Maritina ni Isis. Bitaw. Pati yun, tingali ko sa kanahang dako. Pati yun, kikuan. Pre. Pre. Wapag na ni mo gipatanag, Doktor, pre? Pre, kay ko, ako lang sa nang tumarag herbal taon, ba? Kaya ingon man sila nga, dako kuno kay katabag ng herbal taon. Mo ba? Nya, gawat percent, pre. Awa, ko'y kurate, pa-check out, pre. Lisod, mahal, doktor. Luya taon ni mo, pre. Sila, pre. Tabangan ta ka. Gusto na ako nga sa di pa ko makalarag balik sa gawas. Matabangan ta ka. Salamat kay, pre. Tungod sa kabuuan sa kong asawa, nagtuol yun ako mga kailang doon ako'y sakit mo ni hinungdan nga daghan kayo napadata og kwarta. Kung akong asawa iniguli sa amo, makakwarta sa taon, mura ko gibaligya ba? Unya, di na ni mahimo. Di na ni mayong gibuhat ko asawa. Mura ko yung gitungo. Kila pakgangon ko ni hinanggaw niyang buhat. Ano ka? Atoy, dali. Pagdali dong, higda sa panig. Higda. Higda pa din. Higda sa panig kay ni Asra si Kapitan Dado. Si Paridado, ano man? Ako magod silang kanang giingnan nga naglisod na ka kay ni buto imong itlog. Kusa? Sige na. Unya pag yun si Kapitan hatag na og 10,000 kay para tabang kuno nimo. Nya karon kay mo animan, mutan-aw sila nimo. Unya? Higda lagi diha pagbukot habol higda. Ay, ikaw juduha. Ana, pagluya-luya ha. Aron inon nga masakiton ka ha. Kay ug mahibaw sila nga wala kay sakit. Patay ta, mapriso ta. Higda na, sige na. Pag sakit-sakit yun ha. Bes, kanag yung ninot na acting ha. Pagdali na kay ni ala sila. Higda na. Ano? Mao ni ako problema kay muro na dakos pangila din ako asawa. Hadlo ko nga basing bahuan siya sa tinuod nga dili ko masakiton. Nya, naarabag yun nagduda. Saon din ako. Palihog tambagi ko niyo be. Padayon na mo inani nga masakiton ko si Bako lang taon. Usahan ko kabay pasultiyon. Atoy. Hello, Ate Pres! Good morning! Good morning sa barangay sa Bam! Good morning, Bam! Good morning. Pedro. Good morning, Good Do. morning sa barangay Santa Rita, Surias, no? Sa atong kapitan dia, si Vicente Pintor. May gwapo laki ni Sudlan. Oy, ato sa rin pasalamat. Lord, thank you kay Lord. Salamat sa tanang adlaw ng imong gihatag. Lord, sa laing kinabuhi ng imong gihatag kanamo. Salamat. Unya sa tanan nato mga kaigsunan, Mama Mary, salamat sa mga pagkampo. Sa tanan nato mga kaigsunan, salamat kayo tanan nga nagpabilin mo sa among kasing-kasing nga inyo ming gihimo na sad og overall number 1. Salamat kay ninyong tanan. Ate Jijen, Kuya Alan, pasalamat sa mga mama nga permi ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Happy po kaayo sila kay naanay Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa sila sa Diamond Yema o Biema Espesyal. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. salamat kay Ate Jijen, mga bata. Kay ating klase naman hapit or klase na bagyo ni sa ato ang pag-era ni atong drama. Kinala mo inom yung kabuntag og Don Pepe Tablia, mga bata. Mao na the best kay natong imnon. Nindot kay ato pag-inom ana kay kondisyon kay ta. Nya nindot kay ato ang mga gipamati ana mga bata. Dili na yung pamati, lagsig yung ka sa imong klase. Abti ka sa mga pangutana sa maestra, abti ka sa imong klase. Ma-absorb bukod sa inyong klase, nindot yung kay na niya. Ugom-ugom sa buong Paulitos OBMA Special o Diamond Yema Special. Mga dagko po o magchat-chat. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Maunay atong imnon. Unya sa tanang mga bata, salamat ka ninyo. Happy gyud kay mo. Sama sa pagkanto sa Happy Mart Luna Kulon, Tabunok ug Mactan. Happy gyud kay ta. Kay baratong palaliton, duna pay donuts are us sa Happy Mart Luna sa Happy Mart Mactan nga naa sa duol sa Santo Niño babag Santo Niño Mactan naran diha Happy Mart duol ra kayo. Unya sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Miguel Poliar Fertilizer. Good morning ni Maria Caps. Sa tanang mga tao ni Basta Toledo, Kuya Rick Pipito, Dong GR Pipito ug ni Mama Shin sa Bromwich PH. Salamat kanyong tanan diha. Ma'am Shin, ang imong mga tao ipadayon lang na pagpainom sa ato ang said Panyawan Covimex maunay nindot kay imnon sa imong mga
tao nga nagtrabaho sa imong bromid space, ang paglimpyo sa panimay sa ato ang mga kaisunan nga gustong magpalimpyo sa ilang panimay niya. Tawag niyo ang bromid space na sa Facebook. I-type lang niyo ang bromid space, makita inyong number, tawagan na ninyo. Unya sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Toy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, nga ang ilang gipainom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang said Panyawan Coffee Mix, mao na the best kaya itong imnon, labi na yun sa opisina ni Kunsyal Lister Daan o ginguman Kunsyal Francis Esparis Ciudad Subo. Ang ilang gipagamit ng mga kape, ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Bam? Salamat kayo. Di ay ako nga. Ay, Ate Pres ba? Ate Pres! O gago sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangustin para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol na sa itong lawas, ato nang imlan og Sed Panyawan Herbal Capsule, kada adlaw, katulos sa kadlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon si mapamahaw, inom daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiud to ni mo kyapon. Sa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon si mapadiud to. Mao gyapon sa imong pagpanihapon, inom na po daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkadlok. Tungod kayo na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Sa tanan po na itong mga kaigsunan nga kita, nasayod bingil kita. Nga kining atong panakit sa kalawasan. Grabe yung kani mo. Wagtang sa tuang mga ganas ni mo atong tungod kay buko-buko na to sakit. Ang atong dapi-dapi sakit. Atong paa, bikugan. Ato ang mga arthritis, mga unsa pa na diha. Mao na nga kinalan mo gamit kita nga ning atong haplas nga sedle na mitiwil nga tinuod mo wagtang sa tuang mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay, pagyuta sa dinggi, dysmenorias, kababaynan, wagtang kung mo gamita sa tuang sedleniment oil nga anarama palit sa botika, di ba naman? Tinuod na sa butika na kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itype ang Panyawan Herbal yun niya makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kay natas kabukiran ng puyo niya. Was ti kasakyan pero kung natay wifi pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, huwag mo yung wifi, alam mo sa, saan yung pagkano na? Data. Data alam mo. Abam! Good morning! Kadaatan, tumalog Oslob Simbol, na sa mga Miramontes family. Mr. Valorante Miramontes, o ka ba na yung mga habal driver sa Tumalog Falls, no? Nakato ba ka sa Tumalog Falls? Dito. Pero wala ito tubig pag-anto, no? Bam, kay summer to pag-anto. Medyo muhinay sa kunting init, no? Kung ba niya mga habal driver diyan sa Eloy Miramontes. Also, ang nagbunitor sa atong subilanon sa Les Aranita Kido, Janos Montesilio, Roldan Francisco, thank you. O gusto mo na ko, ingam sa kunin mo diya, Jipoy Hudar, Ria Mirasol, Josil Bangkuyan, Malo Mission. O gusto mo na ko, salamat kayo kanin mo, Victor Huda, Victor Laude sa Camotes, sunod sa tong tulumanon, Aresgado Aropo Rey. O gusto mo na ko, ang mga staff ni Dr. Erving Gracia sa EBJ Clinic din na sa Look, Santander. Salamat kayo ay kayo kamukalimot ha. Said Celebrity
Celebrity Kojik Beauty Soap, labi na sa itong mga kabataan, sayo, doon na magyapon rin mga nag-summer classes, kung nag-air kita ni Aniwa pa mag-opening ang classes, June, o unang opening naman gani, mas maayo nga sa yung kadlawon, kaya labi na sa doon na klase nga, mulakaw kasi inyo, 4 o'clock pa sa afternoon, kadlawon, labi naglayo kaayo, mo na nga sa yung mga ligo, pues, ang damon-daan magabi ang atong gamit sa pagpangaligo, kabo, tuwalya, toothbrush, o kung sa pa, niya ang sabon sa Celebrity Kojik Beauty Soap. With glutathione and papaya extract, kung doon ay mga whiteheads or blackheads, doon ay problema sa inyo mga naong nang itom-itom baka kanitungod kayo na sa unog, na sunog baka kung ano sa inyo mga i-apply, o doon ay mga strong kayo mga chemicals nga gamit. Madaot ang imong naong sa Celebrity Kojik Beauty Soap. O doon na magana po yung nag-dry, naa siya moisturizer para magpabilin nga amis o silaw nindot ang atong panit. Kutis artista, kutis porcelana. Mauta na lamang sa butika para original lang atong mapalit, ha? Mas maayo nga doon ay tatak Sid Marketing. Sid Celebrity Kojik Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kay Bamo niya mga kaigsunan. Kinitoksin, mauni mo daot sa atong blood cells. Ang cover po to sa atong blood cells, may daot to. Ini kadaot ining atong cover po to sa atong blood cells. Mustiki mo lapot ang atong dugo, mao nang mag-poor blood circulation ta. Ini kadaot, ini ka poor blood circulation nato. Daghan mga organs nga maepektuhan sa ato ang kalawasan. Ug mauni makaingon nga masakit kitang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa na itong balatian. Constipated ka, kidney problem, mao ginay maigo nining toxin sa ato ang kalawasan. Mao na kinahanglan gyud ka mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwang tang sa balatian, puno sa nutrients nga mao makapaligot sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto ka muwagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay ang atong vital organs inom jud tam matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa ato ang toxin sa kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender ato karong adlaw. Si Dudong Atoy, Ate Pres. Atoy. Oh, kanis Dudong Atoy, Ate Pres. Problema ni ang asawa taon. Kana bang atay sa bang, problema ta bang. Kaning iyang asawa nga kuan sigig pangilad taon sa mga amiga niya ba nga ang iya kunong bana dunay sakit bang unya masakit ton galisod na mo tagaan siya kwarta unya pero gilad-ilad bitaw bang na nga maon nya tagaan siya ang kwarta iyang asawa kay para palitambal kuno atoy mangon ni abot ang panahon ba nga grabe nagyong kayo mura dako-dako nagyong kwarta ang gihatag taon sa tao nga nya mo adto ba sila ha. Tanaw ni problema mo tanaw na dali dong digda dong igdat padig paidao niya ang iyang bana kay na kuno mo adto kay nihatag og dakong katindad para itabang kuno niya saon niya sawa mura sa labas yang nadataon nya daghan ra ba kay nagduda nga wa masakit si atoy saon nam lang ani mao ni problema niya Ate Pres ni atoy Pangilad ding iya. pangilad yun ni siyang asawa Klaro nga Stina pangilad ni nya may kay istorya may kay modag luoy-luoy ba pangilad yun sige kay mangi ko kan kamo na sa Ate Pres Ate Pres, abi ni mo Ate Pres, kanang iyang gibuhat nga pagpangilad. Kung ari bitaw ka sa makaraang katigwangan, doon na gani di ito'y ka ng labi nag-anak ka sa kananan Ate Pres, niya maingon di ka nga, uy, kung di ko aning makauna, okay, makakuan ra ba ni, makadaot ra ba ni, masakit ko nun nistiyan, may unay yung katigwangan, ayaw pagsapa kay hidumkan mong mga hangin. Naingon ana no? May maminaw. Nay maminaw. Apan kaning akong iapan kaning iyang gibuhat Ate Pres ato sa paambitan. Kung ari ka diri sa Old Testament, ari ka diri sa Salmo 30 verse 34. No. I'm sorry. Salmo kapitulo 34 bersikulo 13 ngadto 16. Likayi ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak. Naigo na siya ni Ate Pres, no? Likayi ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak. Biyai ang dautan ug buhata ang maayo. Paninguhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing.
Bantayan sa Ginoo ang matarong ug dunggo niya ang ilang pagtuaw. Okay? Sa Old Testament kani. Kung ari ka diri sa New Testament, mudis ugte sa Juan 8 verse 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo ako mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyong kagawasan. Mao na gisulti in English at the truth will set you free. Karon, puro man mo bangilad, puro pan mo pamakak, dili gud mo ma-set you free. Dili, oy. Okay, wa man mo gamit sa kamatuuran. Ang kuyawa na Ate Pres, no? Ingon siya nga, nagdawat sa dagang ayuda kay imasakiton iyang bana. Narabay usahe Ate Pres, labi nag-ari ka diri sa consultation, unahon na yun ang imong blood pressure, Mao na. ang imong oxygen, kana ipapak ito sa, kana mo ipapak Ang mo sa imo sugar, yapin mo na. Oo, kanang na ang usahay, kanang ganom to ko kami pa may bata, di ba, ng doktor sa mga eskwelahan, kanang plaslaytan imong mata, pikaton niya plaslaytan, ipadawal imong dila, mga ngipon, tanawon, di ka sa ate, katawanan kayo ate Pres, gitanaw ako mga ngipon, siya, yellowish ka ngipon, but pasabot na, sir, nga ligon kayo imo mga ngipon. Basta di ko no yellowish na ngipon. Naman isang masigit sa patos dentist, pero abot ang pila kabuan, muhilo mong balik imo ngipon. Ligo di ko no kayo ng ngipuna. Nana. O basta mga yellowish na ngipon. Ligo di ka nagtukag. Sumala kong ngipon, sige, bago pa ka nagpadito. Yellowish ka ang ngipon. Ligoon kay ka mga ngipon ko. Doktora, daghan mo lagi lungag akong ngipon. Daghan mo lagi mga kuan, mga daot-daot ano siyang, unsa may mong imnon, unsa imong kanon, unsa imong hingaon kag kinilaw, hingaon kag suka, hinginom kag kuan ko, wa ko ibisyo, drugs, unsa ko, ang ako rang boyfriend mo imo drugs, mao, No, mao, Ay, basic yung nakapaligon na to, yan kay nagihilo na. Diyan, mao, kung ano man dak, unsa man labas akong boyfriend siya nga, unsa man imong boyfriend mo siya, mao, perti na ako magabuk og ipon. Ay dala pong tana ko nabos akong ipon. Balik ta. Okay. Kanang naang sa ako nang gingon, simple lang kaayo. Ingon nga imong bana masakiton kung naay mo ana sa inyo paydaon. Pagdaon kay igdati. Karon. Ay mo tatap. Karon kung pananglitan mo anha ang taga-barangay ang mga BHW, wala pananglitan. Kung ano kung bana masakiton manggod mo na hinabang sa sige atong bipihan. Atong bipihan, atong tanawon yung sugar. Piskay man. Ya karon kay sakto man wala may daw. Mabuking ka. Mabuking. Oh, mabuking ka. Ladilan gitong iya. Mao nga, tarungan na ninyo diha kay simbakog, mabuking ka mo. Pwede ba mo magkiha? Sus. Magkiha ba mo kay nangilad man mo niya. Involving cash, donations. Dagang kay mga dawat. Kay para siyang bana nga nasakit. Pero, lain man itong giingon sa kumigo. Nga? Nga naman ba? Ang iya mo rin kung masakit-ton. Loy? Masakit-ton ito ako, oy. Sa upukaw na tuog yun. Ya. May pong ko. Niya siya. Itsahan ko laing manok dumaga. Mubarog man. Salamat ko natin tuluman nun. Kuna ko ang puzzle, Tihon.